Mura man lagi ni siya og klinik ka. Dili ni siya opisina. Nagduda ko Nga na. iya magkasama buhatan sa atong gobyerno. Mura magkasama klinika kini. Nanimaho man magkasama og kanan ang medisina. Oy, ha? Oy, tuara. Nagduko-duko naman nga kasama ang usa ka idaran. Napoy magkakasama usa ka batanon. Niapoy usa pod ka batanon. Nga diin magkakasama. Wa dito sa opisina sa iya magkakasama buhatan sa gobyerno. Kundi tuan niya magkakasama gipaserbisyo sa iyang pribado nga negosyo. Ay, di ba ka? Murag something is wrong and I smell fishy. Yika, aning istorya. Matay no nga baga kasama sabot kining mong mga kining mong mga kasama trabahantiha dito ni sila magkakasama magserbisyo ngadto sa buhatan sa gobyerno aron ang mga kining ang taxpayers constituents magkakasama ari mao nga lungsura maserbisyohan pinaagi magkakasama sa kanang gitawag nato augmentation nga trabahante para mapadali ang serbisyo sa mga magkakasama mga buhatan. Nagduda ko na. Nagduda jud ko na. Pertig na kong duda. Taga-imig Chloe ka, be? Be, Chloe? Kinsa ning opisyala? Uy. Mura doktor kini siya. Kay ni ang manbaga kasamay klinika. At the same time, yika, elected official kini siyang niya. Subot ba sabot ni mo, politiko? Di basta-basta, no? Tagay pa kong globe. Uy, magkakasama. Membro siya magkakasama sa lehislatura. Di basta-basta. Asa maning dapita, yika? Uy, mga kasama. Nia kita sa Osaka. Isla. Nganindot kay magkakasama ang mga resort. Oy! Kinsa ka kini magkakasama na? Kinsa ka kining opisyala? Nga din magkakasama, dunay klinika. Unya magkakasama ang mga trabahante dito niya gipaserbisyo sa iya magkakasama pribado negosyo. Taga-iklo, ang kining opisyala, nagsugod magkakasama sa litrang ang iya magkakasamang pangalan. O ang iyang apelido, nagsugod magkakasama sa litrang litrang o ini siyagit naman na yung pagganit. Makabungat sa litrang E. As in, yeka. Eagle. Pangan, yeka, pangan. Nagsugod asa sa litrang J. Agay. So sa ato pa magkakasama og ibuhagya kini niyang takdoon litrang J ngibang sa litrang E magkakasama unya siya membro sa konseho lehislatura kinsa siya.